tubig. Dapat Kung pa rin naay mo mo, ingon di guys. mo ana, butangan og gabon. Ayaw Please kay po share musabog this ka ana video, ka love you, paralyzed. Buntag ra jud ka magbasa-basa, sir. Di jud nang gabiin na. Mao nang resulta nimo na paralyzed ka kay itong abtik pa ka. So, basa-basa siguro ka. Matulog, maligo, ana. Gusto ko ako mabuhat yun. Sunod lang na. Oh, mao na siya, mao na naningil na siya, sir. Kung pwede lang, bahalang baho, di lang yun mangimasa. Problema rin na sa tapad. Ano nga po siya, kapag sa Tagalog. Ayaw. Balik ma'am. Man, Na may ice. Ganun sa kabuhi. Mm. Ano? Pag magkakandagan, kabuhi. Ay magkakandagan. Kaulo. Okay pa na siya, magkakandagan, madugan ang sakit na siya. Sakit gani akong diri. Usahay. Puto-puto niya. Atong puslukon. Laway, masik tubod. Nagsabong ang imong panuhot. Kung tayo mong kuwan, kabuhi. Ang panuhot, mo na isang kanang sinutuga, o maigo ka, litripan sa likod, pastiyan. Ang kaning ka imong kabuhi, kaon, ha? di man mukaon na. Ano makaon tag kuwan. Kalimot. Ay, uy, Mo na nga, mayon ko nga, di jud kong too ang taong. Di jud ko tumon, binuan. Usahay man gud kay late na may mamahaw. Kanang hapit na udto ba? Balik pa nito na. Oo. Ang kinato na Pamahaw po, pa yun udto nang isa. sana lang. hello. Ano, lugay mo paningil. Hello, hello. Kaning kabuhi, pag di jud nato ni mahubad, ang tumoy ana na say manakop og lango gabi. Na yung tapo og bato, ang tapling. Nalisod mabuang, bata pa. Kaya ba oh, ikatulo. Baklay-baklay. Nagdala og kanang mga bunot o lata. Tayoy. Nga nag-make up og kanang bitong uling nga ana. O, nasa mo si Abit, si Mapuli. Tungod ra gyud na sa kaon or di po tanan sa kaon. Nayuban ka ng mga depressed or kanang Hello, sir. life po to sila. Ay, Life tong topic to sila. Kung mapadong po ana. Ana dapat ito nga di po makaon. Di busog mo na na permit. Basta makaan na, busog na na. Wala na ha. So inikuli ninyo karon, di makakabasa. Ikaw lang ani, sir. Inikuli, na mo ibalik ang ice. Tagas. No? Libyuhan ni mong kaldero. Di mo sa pwede mabasa. Ikaw lang may pwede makabasa. No, so libyuhan ni mong kaldero, tapos mamalit mong ice o inyo ha mismo. Ako mamalit ko ice cream. Uli man ko sa mua, di ko na ako Sige. namaton. Mag-uli ko muna sa kiblawan. Iwan pa niya asawa. Oh, pero muli man ko sa mua. Ha? Muli pa ko sa mua. Di siya masabay. Dili. Muli siya sa lahat, giminaw ang antis bata. Pero napuyo ka, kablawan. Di kan kay may kiblawan. Karon. Isisulit si Maler kung gano'n ang balik ko rin. Mo ba? O sige. Pero di mo ka pwede magbasa. Kaysa may masugon mo to. Ano na akong auntie? Dili na mama ni mo. Mama na Alam ako mo, ng tumas Saudi. Japan yung Ah, mama. tama rin na sa Japan. Sige, ingon ni mo dito, libyo ang kaliro te. Tapos, butang ng ice. O, tanggalan sa lupin, siyempre. Pag butang sa ice, buwak ka kay parmasod. Pagkabukal niya, isa kabukalan lang. O, pagkabukal niya, ibutang mo sa duwa kamag. Dua ka mat. Inom mo ni mo itong duwa kamag. Karon, inuman yun siya nga init. Para makasulod yun siya. Kaya bilihan man natin para makasulod siya. No? Kaya para butong muna ka, labi ng paon, labi ng una-una, ano ba? Yan. Halimbawa, kung unsang orasa ka maka inom dito sa balay, buta na to alauna. Basta pag-abot ayun, sampo lang alauna. Himo ka alauna, alas 2, alas 3. Tulo ka inuman. Tulog ka naman. Pag inom na mo alauna, mana, nabiling tubig, yabo. Boto po ka alas 2. Man, boto po ka alas 3. Katulo ha. Pag uman sa tulo, wala na. Una itong ininit bago ka makaon, maninto man ron. Sunod sa duwa kamag mo, na inumon duwa Ay, kamag. maguna ko kuan. Ay, sige ko. Ato mo ko sa playa. Kaya, Dira may muli ron. di ako sa playa ka inom, ayaw dito. So ana, di ako mag-imo. Tulo ka oras. Pag uman na mag-inom atong permiro, maniud to na ka. Unaha ang ininit bago ang panito.
Ha? Pag humani mo sa tuluron, okay na. Ay, ito sa ano. Human na tulo ka oras. Ha? Ugma na po, katulog yapon bago mamahal, bago manapon, bago manapon. Okay na. Ayaw. Sabay din gulo. Tawagan si Kuya Amon kay magkaon na mo. Isa po ng mga nito. Hindi naman ko pasablong ako. Ilang lagot. Ito na. Kada din. Ito yung bag, makaon ng bagay. Makaon ng lamig. Wait. Buyagan ngayon. May pratong kuwan doon. Sorry. Ay, man, daw, maban pagkakataon namin. Umutan na sa kaon. Kita ang cellphone ah. Indra. Rice cooker, butang. Amo sa rice cooker. Tingnan, ambot sa mga utok ng mga inatay. Nalumpia siguro to si Joy Ban. Diana niya sa isulong siguro niya. Galintan. Lago dito, bago pa siya ako kayo. Walito kayo ito, buka ko buko. 1.5. Ah, okay ra kay ug nawala na ra diha. Ug tawo mo nakakuan. Ay, impas. Wait. Manggal lang po. Manggal. Sakit. Hmm. Sakit. Ano mo babags ka? Ay, kilami. Ang gusto mo lang ba? Sagal ka, no? Kami na makapangapin na, awan na. Gon ni. Okay na, no? Okay na. Pwede na. Hello? Ding! Ding! Happy night, Ben. Hindi ba? Ano yung nagalis? Oo nga na, this is... Ding! Wala, di ba?
Ayos na may kulang mo. Tawagan Kuya Amon din. Saka naman. Kasi sidaan. Basa mo. Doon. Wala din sa doon. Init ya. Ay pagbasa ron ha. Nakaroon ng gugma di sa tamaligo. Naka medyas. Ay medyas. Jacket. Bata. Ah, Salamat po sa mga. dali! Ay, naunsa! Natuloy. Ano to cellphone be? Ay, dako ka rin kamay. Ano, ang gamay gatin Ano mo. tawag? Oh.
Unahon na yung mga makasulod sa mga baro, katulad yung ininit ha. Isa ka ice, tapos sa buiog, isa ka basong, tubig ha. Tulo ka oras ha? Taga tulo ka oras. Dili, isa ka oras. Isa ka oras man. Tulo ka oras. Ano to pagkabot, alaw na, alas 2, alas 3 na. Natagwa ka mag, inigkakuan, butang sa bukang na. Amo ko nang itudoan palit at pan di ko surod ni nagpano nagkante sigado nang ipili is nebe nya ang amahan di ko magtama. Wala lang gining nalitin manok na lang awa di na malit. Pagkahunit ko. Ano din siya. Kanya lang natin pang allowance ano yung duty ng ganyan. Ano ay sa'yo, magalitan kaya alas 8, pinanggan abot mo sa alas 8. Alas 3, gawin siya nalita. Ano to? Sige na, Andre. Nakaila. May kumapot. May kumapot dito. Okay naman, mamaya na ka. Jesus name, ayun thank you for watching guys, bye bye.